unboxing kay gikan mi nangumpra. Limpyo sa siya sa motor. Naglimpyo siya sa motor kay hugaw na kuno kayo. Mabasa na lab. Hindi niya matiis nga buling. Ari siya ganahan maglimpyo kay ma-adjust ko no Hindi ko kuan. Naglisod. Motor na biyahe na kami ko only. Kumusta akong driver? Explore the environment. Nilot kayo ang hangin sa bukid. Dili pa jud siya traffic, guys. Mag-init manig mag-ulan, guys. Mga katsinsyang din ha. Ito-todo na namin to. Hawa na natin eh. Kaya ba? Ikaw na. Bukat kayo ko, guys. Isudugtungan sa motor. Mga putas driver kay nahulog niya ako. Sana lagi ka-upukat mo?
Lagi lang may ping. Dili na ako ma-view man. Rapit ako ron mga alas 10. Kapit na may mabot guys. Yehey! Amot. Nabot na jud ni sa amo ah. Mong karga guys. Dinilang sa guys. Salamat sa pagtanaw mga kachingchang.